Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Unsa tong gisulti mo? Ang kriminal nga nagputol sa dila ni Ricardo. Siya sab ang nagpatay na itong magtiayon. Pagano na hibaw ka man ini? Ay, kuan sir. May psychic powers na siya. Magdamgo na siya. Unya, mao'y may tabo. Bisag sa amo, ingoy na siya na, sir. Istoryahe ko sa tanang panghitabo sa mong damgo. Kanong gisultihan mo ni mo, bay? Nagpa-istorya man. Naluspan siya, Paulo. Murag nabalisa. Oh, nagamatikod ko. Mas maayong makahibaw siya nga may nahibaw sa tinod. Bisag sa damgo lang. Pero sa gibuhat mo, mamiligro ta ini. Usaon na lang og pamatyon ta. Magbantay ta. Sultihan po nato ni Mar. O hinoon, gawas kang kardo o kang sersebando. Wa na'y laing murag kadlukan. Na'y mga boy diha. Sapsig pag mga lawas. O di man sa sila manaka diri. Oh, ikaw rang gisaligan ko karon, Raji. Nahibaw ko, maayo kas martial arts. Daan kang gitudluan ni Papa mo, sukat sa gamay ka pa. Oo, bitaw. Pero lahi ng sparring kaysa tinud-anay. Nahibaw ko, pero mas bintaha kung magkamao kay sa wagyon. Di na kita magbuwag ha. Kung lakaw ta, kinalang kuyog ang usa. Isod ko magbinagsa ta. Sayon tang hipuson. Di lang tayo magunong nagdautan.
nagkasiguro ka bang mauni ang kanyang inahan? Oo, nawalagway na makiayon sa may Paulo. Nihala sa bong-bong sa inabalay ito sa syudad. Misteryoso kini si Paolo. Nahibaw ka bang nahibaw sa nahitabo ni mo? Mato niya nagdamgo siya. Pero ang tanang detalye, kompleto. Ito niya sa kwalya pagabot niya ni Unsa? makakilala sa itabo. Kung mao ka na, hayan mahibaw siyang... Wala siya makakilya sa naong sa palay kang Sirmaulino o mamay na. Hilom! Dili ta magpaabot na mahibawaan niya kining o kinsang kriminal. Wala sa'y buhat na sir. Kinahanglang mahipo sa kado. Naibaw ka na sa buot kong ipasabot. Hindi ko makaiwan. O kung sa may gusto mo ha, Carlo, putlan ka sa mong oo. Wala siya may baw. Wala niya makita mo raong. May psychic powers kuno ka ng bata. Taraundang asa sa kutob. Pangadam ka to. Ihatog ko rin mo ang gusig ng kukarusa. Saan mga buto-buto? Kajot, mugawas ko kay akong susiyon. Ayaw, tigalig ba disgrasya ka? Tuwas-gawas sa bahay. Paano ditugikan buto? Ilion ko lang. Kajot, tagay ko. Nay, saan ang mga buto-buto? Si Sir Servando nagbansay sa pagpunting. Ano? Dungog kayo sa opisina ang mga buto-buto. Ito amang ko dito tungod ang firing range. Ang buot mong ipasabot? Hanas siyang mupunting? Oh, sukad mamatay ang iyang igsuon. Nagbansay siyang way hunong. Hangtod karon. Nay, si Paulo, isultihan niya si Sir Servando sa iyang damgo. Hasta sa pagputol sa dila ni Cardo. Ha? Unsa may puhong ni Sir? Miingon mo kuno nga. Mao kuno no ang maokgi kuno to ang hitabo. Suma sa investigasyon. Maayo hinoon nga gisultihan siya. Noy, ang buot mong ipasabot. Wa ka magduda. Wa ko'y namatikdan kang Sir Servando. Maayo kayo sinamo dinhi. 15 anyos na ko dinhi. Ay, kape naman gani. Pero maayong tao si Sir. Usara ang hadlo kayo niya. Aha? Kinsa noy? Si Cardo. Unsa? Di ko may buong. Anong hadlo kayo si Cardo? Kasuway na siyang kabangis.
Natural, di siya gusto mausap katuntanan. Pero di ka nga nakaagi siya og kabangis gikan ni Sir Servando nay. Kung nahitabo ka na, mahibaw kami. Sagdi lang, pakiksultihan ko si Sir Servando. Basin pa di ay, ug maagni siyang buksan pag-usab ang investigasyon. Noy, ayaw. Ayaw, Noy, utang buot. Ayaw na. Di pa hinog ang panahon. Di lang una ta manghilabot. Gustos ni Mara. Huwag katanungan nga magduda ko kang Sir Servando. Ay, kumpiyansa. Daghan kay naintunses anang sobrang kumpiyansa. Tanaw ko, maayos ang tao. Paminaw ko, gaan ang buot kong, ang akong buot kang Sir Servando. Pero kinahanglan una nga masumpayan ang akong damgo. Kinahanglan makita ko ang naos kriminal. Anus-am na mahitabo. Maabot na dinidamhon. Nahibaw ko. Dili coincidence nga ni ako dining dapita, Raji. Mo nagisulti ni Padijam. Wa kami ngawang mian. Obvious ba? Unya, sa may itong ipaabot. Anong di man ta magpasudad? Pauli siya. Buntag sa Sabado niya na siya. Ilaay naman ko din niyo eh. O ikaw, kung gusto kang magpasyudad, kaya lang. Kakulata ko ni mong papa. Ha? Di ka pwedeng biyaan nga way kauban. Mao nay deal. Kung ni as papa, pwede kang musibat. Pero wa man. Tanggong po taon akong kagwapo. Ako. Kano di ka mabusuros lugsod? Anong kakita kang chicks? Oh, ganit. Hello? Mian? Unsa? Anong di magkakauli? Si Sir Servando? Asa man mo? Asa? Oh, sige, sige. Pero sure ka nga moabot ka na sa gabi eh? Nahibaw ko. Sige, sige. Amping. Bye. Unsa ko na ba? Dili siya makaulis balos buntag sa gabi na ko. Kuyog na lang silang si Sir Servando. Ni ama din si sir. Mularga siya karon ihatod sa motorboat nila. Mag-dinner ko na sila karon. Magkuyog na lang sila paingon din ugma. Ayay, kakuyaw bay. Unsa? Di ka magkaribal mo ini? May asawa siya. Oh, lagi. Pero wa din eh. Unya, usapa, may kwarta siya. Klaro kasi yung tinanawan. Naibog siyang mian. Dili siya magkadaan ni Mian. Kana lagi, ugang yoon og tarong. Unsa ibot mo ipasabot? Ay, ang ako lang ba? Mahimo ba, Raji? Di ko ni mo divilon? Oo, sige, sige. Ang ako ba, sulti lang gud. Daghan naman ko kayong nabiktima nga ingon ni Ana. Labi nang niya nagtrabaho sa iyang tatay din eh. Ligdong ka pagkatao sa Sir Servando. Di na niya mahimo sa anak sa iyang mga impin.
Mian, kanot lang, huwat ako. Mian! Palayo! Palayo na ako, Paulo! Dili! Buhiin ko! Mian! Buhiin ko! Gusto ba yung itubunin mo? Palayo na ako! Dili ko gusto may daw tamay tapunin mo! Sa kong pamilya! Kinala magpalayo ka na ako! Pero nga naman, gusto ba yung problema? Huwag ko'y problema! Huwag ko'y problema! Palayo na ako! Dili, mahimo. Sultihi ko, Mian. Sultihi ko sa problema. Ato na sulbaron. Hindi ka ba magkasabot? Huwag ko'y problema! Ikaw ang problema! Sibot may pasabot. Dili ka ba magkasabot? Dili na ko ni mo, Paulo! Mian. Di ka ni tinuod. Sultihi ko, di ka ni tinuod. Maunay tinuod, Paulo. Palayo na ako! Kinsa siya? Paulo! Ayaw na lang pangutana! Kinsa siya? Kinsa siya? Kinsa? Paulo! Kinsa siya? Pagmatay! Kinsa siya? Aray! Paulo! Unsa ba? Raji? O taon! Dili! Buhay ko na ko! Ita ni mo eh! Nagdam ko na sa ka! Oo. Si Mian. Daan ba ko? Tuan na si Servando. Milarga na. Naabdan kang nag-akbo sa lamisa. May gani kay break time. Tuan na siya. Oo. Nga naman. Apas ka? Sige. Kuyog ko. Hello? Hello, Mayan? Naiya ka pa sa syudad? Oh, Nang Azucena? Oo, nang. Niapak ko. Ugma pa ko sa uto mo pa uli sa Isla Maria. Magkuyog na ako kang Sir Servando. May ipadaon ta ko kang Paulo. Oh, sige. Anaon ta ka sa buntag. Mula ka naman gugkol. Nagpaabot ako sa Sir Servando. Gi-invite ko niya dinner. Si Sir Servando? O nang, iya ko nang blowout na ako sa kong graduation. Wa man gud kuno siya din hiniadto. Gipanangid ako niyang tatay. O gisultihan ko ni sab si Paulo. Ayaw pagkuyog niya tong hayop. Nang, okay ra. Ingon anak gyud ang kasagaran nga buhaton ni Sir Servando sa tanang pamilya sa mga sakop niya sa Villa. Ayaw ka balaka. Sige nang ha, ato na ko. Hayop siya. Gipahimos lang niya mga kababahinan sa Villa Mariano. Una niya pamatya. Mian, ayaw pag-uban ka niya. Unsa? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bag-otang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.